It's me, Nainix TV. Welcome to my vlogs. Hi guys, good morning. Good morning, good morning. Good morning. Guys, ang among laag hapon guys, wala ko ka-vlog gabi kay kapoy kong mayo pati yung kapoyan nakalarag ko kog katog. Tungod ito sa among mga experience gahapon ba. O nga karon na lang to nang vlog. Kay gahapon ang among lakaw. Grabe ka enjoy. Kay daghan kay mi nangalamba mga guys. Daghan mi nangalamba sa agianan tungod kay bato-batoon ang ilang karsada nya dulhugon kay tanan. Nya ako gani pagka lamba na ko, wala na ko ni drive sa ko ang motor. Wala na ko ni drive kay mahadlok na ko nagkurog-kurog na ko mga guys. May gani kay naay usa ka Mixed Riders Friends Club nga ni-offer nga siya nalay mo padulhog sa ako ang motor. Kay mahadlok na majud ko. Yan na naman jud ko nga di na ko mo drive. Sumao to nga iyang ipadulhog niya siya raman o man siya bakride, siya ramang usan niya, yung motor gibilin sa ibabaw, ihatod ko sa ubos, pag mahuman, ibalik na po siya sa ibabaw, kay gikuha ang iya ha. Pag abot dito sa ubos, kay ang karsada, kay mga maghapon, bati kayo. Ningon jud ko nga di na ko mo drive, uy, ug mao nang daan, kay kuyawan ako, murag di na ko kamo mo drive mga guys. May gani kay, ang akong igsuon ay kauban nga, nasa siya bakride nga kamang mo drive. Gingnan sa kuigsuon nga, Chip, kamo na mo drive mo hang backride kay pa-drive ring motor sa ko igsuon. May gani kay nana siya mga guys nga, oh, kamao. Sus, karon kay nibalibad man siya kay di ko siya anad og binabay. May ganitong yang Chip kay niingon nga, sige ako lang ana, oy problema. So mao to mga guys nga siya ni drive. Naglakaw lang ko. Kay lisod mo jud ang agyanan ba mahadlok sad ko. Di mo to pag siya nag-drive, lakaw ko niya. Naaman sad to si Romel. Iya kong giagian, iya kong gipasakay. Ibalibad pa jud ko ba kay bati kay ang karsada basig maglisod siya. Yan naman siya nga. Okay ra, sige sakay. Ani sakay sad ko. Just karon mga guys kay pag abot awat na, makadrive na ka kay simentado na ang karsada. Niya kay nagkurog-kurog pa man sila kong tuhod, basa akong kakuyaw. Tapos pagtanaw na ko sa karsada, perte, masantang tuktukas kadulhugon. Niya na lang ko, sir, pwede ba nga ikaw lang sa'yo mo drive kay mahadlok mo ko ana. Uy, mahadlok sa kumuro, magdi na ko pa mo drive. Tapos begani kay niya, nasa taon si Nabit nga, ay okay ma'am, may problema din, isakay. Wala, uy, di lang ko masakay kay maglakaw lang ko kay madlok ko dan. Yan na siya mga guys. Ay, kagawal, may problema. Ampingan, ampingan ko no ko niya nga di ko maunsa. Salig lang daw ko niya. Pero anad man sad siya mga guys kay taga didto man dai siya. Taga Mantalongon siya. Mo detoy among giadtuan. Kauban nilang Mar sa trabaho. So mo to sakay ko niya. Nya pati yung judeng lisura dito dan. Unya pag abot dito sa Lugsungan Peak, ang among intang sa kauban nilang Mar si Pidil na saghiran sa kuan habal-habal natuwad taon siya oy nya dako kay sagsamad. Nalungag man ang iyang pikas tuhod mga guys. Na naglisod na siya di na siya ka-drive. May gani sad kay naa say mga backride lagi nga mga riders. Mo say nida sa iyang kuan, iyang nida sa iyang motor. Nya karon wa na lang nangadto mi og kuan usmin nya pik wala na lami nangatkat kay nagdali mi ngadto sa hospital kay para
Matanaw iya samad kay law manggod niya luoy kay siya. Nangadto nanguli na lang miwa na lang mikakatkat sa sunod na lang sa higayon. Nya. Pag abot na mo dito sa kuan sa Argao unta to kuan hospital. Ang sinabit kay nakalimot man nga ang hospital sa una gibalhin na di ay gibalhin daw sa Bugo. Yan nilapas nami. Ni-advise sa ilang traffic enforcer nga adto na lang mo sa Sibunga kay pabor kay padong man mi Cebu. Moto mga alas 7 pasado pa naapa mi sa Sibunga kay nagkuwat pa nila nga nagpa-dressing ni Pidil. Gabi na jud ning naabot moto nakatuog na kog diretso mga guys wala ko ka-update ninyo. Nya. Karon day nako sa trabahoan na ako diri nag-vlog kay dili man mi busy. Diri lang ko nag-vlog. Nya mga guys. Moto imong kagi sa mo ang lakaw mga guys. Diri memorable experience, unforgettable experience sa among rides. Aligri kay tanan among rides mga guys, pero di lang gyapon ko mutagan gusto ko mobalik dito Osmeña Peak kay wala jud mi kakapkap pero dili mi mangagi dito nga karsada nga bati. Adto mi agi sa Pikas kay nindot mo ding karsada sa Pikas mga guys, gintado naman. Shout out sa mga heroes nga ni tabang nako. Katong mga ako kailas uban, ang ako niilhan si Romel ra og si Nabit. Pero katong uban ko kaila. Salamat kay ninyo mga mixed riders, friends. Nawad jud ko niyo pasagdi ba inyo kong gitabangan. Sa tinuod lang gikuyawan jud ko ato. Di na jud ko murag di na ko kamang mo drive, mahadlok na ko. So, grabe sa dito ni Nabit pa, ang ilang karsada murag roller coaster. Tungas, muliko, sus tungas, dulhog naman. Ay, Ginoo ni samot ko kahadlok atong nalamba ko. Pero ko pa siguro kung malamba ato, okay na siguro ko. Tungod na siguro sa kong kakuyaw, murag di na ko kamo mo drive. Yan mura to mga guys. Thank you for watching. Bye. See you next vlog.